na mo ipabalon sa kuha. Unsa man na nato? Unsa nagbino? Unsa man na tanawa na? Unsa ba tayo na ako nabutang diyan? Grabe mo po ka. Imo na balon na na. Le, Man, pagtakang sagkan on diribi kay maudto na. wala ka natakang gani habi. Napatay gi trabaho god. Grabe naman po nagsige naman lang kag silpon-silpon. Wala dapat nagtakang ka gani hapan. Sa magag karon lagi ta kapahulay. Grabe. Takami sa ko ba? Bugay. Karon lagi ta kapahulay, tak-awol jud ka takang nga diyaw ba. Grabe naman ka Malihog naman ta. Pagtakang-takang lang man. Giuna man kunin mo ng cellphone ba? Buyag ka naman. Tugon pa kung ito ba? Ila pero kabasok ko. Estimita lang gud na matama sa tuwa gud. Tugon mo ito eh. Storbo dyan kay ikaw eh. Karoon na kita kapahulay. Magsige pag yung kag kuhan. Karoon pag kita kauli dari. Hindi na nagyong katakang eh. Malo. Tigil sa mukha doon ka baso eh. Samok. Yan ang kuhan-kuhan na nandiyan si pangarte. Kuhan ang gamit niya. Hindi na nagtatakang. Tugon eh. Mana, ikuha na lang niya. Tingnan sa mukha. Di na dyan kakuha na karoon pag itaka uli. 2 inches later. Bigani kay gisugot nung amawa to. Date na kayo ko ba? Gutom na kayo. Date pa jud. Ay. Bugay man gud kayo mo kuan ba? Bugay kayo mo takang. Wala tong pagyud na kawo. Tawhanan ni. Ay. Tanga ang gyud ani niya uy. Anong baso man ang iyang butang? Tiskot. Tagagot din siya uy. Gutom na kayo, wa pa jud tay ibalon ani. Siya uy. Samayang muna. Kay ano, yun sa man niya pag-isip uy. Grabe naman po ni siya uy. Tunay niya pagkahuan niya pwede pong Ay, di, Ano man? grabe naman po ka. Sa man yung pagkunan, ali pungatan ka o kaganina ra ka bayan magsigig kuan. Hatulog lang gyapon gatan. Ang ra gud niyang imuha Usa na ba po nagdungag na mga ugo ko gani haba? Usa na ba po problema na Unsa man ang imong ka o? Unsa man ang imong kauno nung araw? Ano? Tanawa Awan na. na di day. Tanawa na imong trabaho. Mo na imong ipabalon sa kuha. Unsa man na nato? Unsa nagbino? Unsa man na tanawa na? Usa ba tayo na ako nabutang diyan? Grabe mo po ka. Imong ang balon na na. Ako na hinumduman kay duhar ka baso bangod. Ay. Sa duha ka baso. Duha ka baso. Kabalo ka gikan ta na Ano dulo. man ka uy? Sa man yung kauno kung ano na daw? Unsa man atong kaunon? Unsa man akong balunon? Ay lagi ko pugawag kalit lagi niyo mo ko padung agon kita tanawa mo ni duha ka baso ra ko hinumduman ali pungatan mo ko. Kay ka uy. Ano Grabe ka? naman po ka. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.